hello, maayong buntag. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga kasilinganan, ang atong mga kaparyentihan, maayong buntag dinhi sa atong nahimutangan sa tibuok Amerika. Ug maayong gabi sa tibuok Asia. Sa atong mga kaigsuunan sa Japan, Singapore, Taiwan, China, Cambodia, Malaysia, sa Korea, asa mong dapita karong ipahimutang sa Dios. Pasalamatan nato ang Dios nining panahon nga di na nasab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Praise God. Ug sa atong mga kaigsuunan, atong mga kaigalan, atong mga isig ka magtotoo diya sa tibok Germany, sa Europe, hallelujah. Maayong hapon, hallelujah. Thank you, Jesus. O sa atong mga kaigsuunan dito sa Middle East, hallelujah, maayong hapon usab diya kaninyong tanan. Ang atong mga pagbati, ang atong mga panghinaot nga kamong tanan ana sa maayong kahimtang, ilabi na sa atong nasudnong Pilipinoon, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Amen. Kumusta nga itong mga kaigsunan, din nga itong mga kaparintihan, itong mga silingan, ang tanan natong mga kanakan, kaumagaran, kapuhan, mga ginikanan, kumusta kamong tanan? Amen. Ang among mga panghinaot na kamong tanan, nagapabilin, gayud nga mas mauswagon. Amen. Yes. Sama sa kabubuton sa Dios. Nga diin buot niya nga kitang tanan magpuyo nga abunda. Amen. Dili Yes. lamang abunda nining kinabuhi kundi abunda sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Samtang kita magpadayon sa pagkamatinumanon sa Dios, magpabilin usab ang iyang grasya diri kanato. Kay bisan pa man gani ug di kita matinud-anon, ang Dios magpabilin nga matinud-anon gayud. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Shout out sa ato sa mga OFWs sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Yes, Lord. Siraman. Yes. Sa atong mga kaigalaan, atong mga minahal nga mga tigpaminawan. Ato silang i-shout out, atong mga kaigsunan, mga residents o mga immigrants. Yes, Lord. Salamat sa Ginoo sa padayon ninyong pag-amping sa inyong sa maayong balita diya sa inyong mga kasing-kasing. Amen. Ang inyong pagpasulod sa inyong mga dughan sa maayong balita. Yes, Lord. O labi na sa atong mga kaigsunan nga naagayod sa pagsunod dining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Siya tawta sa atong igsoon, Marianita Makan, salamat sa Ginoo sa imong pagsunod o pagpamati sa maayong balita. Ang Diyos magapadayon usab sa pagpakita sa dagkong mabutang sa inyong kinabuhi uban sa tibok nimong panimalay. Amen. Yes, Lord Jesus. Kung manghinaot kita nga nagapadayon usab sa pagpakailap sa maayong balita din na sa inyong dapit, kay kitang tanan, ginatagan og katungod sa Dios nga magapamuhat alang sa iyang kausa. Hallelujah. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Maayong pagpangatulog kaninyo diya sa tibok Asia. O ang tanan nga napa sa pagpamulaw tungod sa ilang mga trabaho sa nagkalain-lain nilang mga kalihukan. Ang Dios mag-uban kaninyo ug pamukaon kamong tanan diya sa maayong kamot inandaman usab sa inyong mga panginahanglan. Amen. Yes, Lord. Pansadili pa kita mo ato sa unahan, ang ako mapaghangyo kaninyo ay nyo gihikaw ang inyong pag-share nining atong live video. Yes, Lord. Kaya diya sa inyong pag-share niini, makadawat kamo sa dubli nga bahin sa Ginoo. Amen. Amen. Praise God. Kay nagkugi nga magwali, ang nagkugi nga mamuhat, ang mga mamumuong makugihon, makadawat gayud sa dubli nga abot. Amen. Yes, Lord Jesus. Ato na mabasa sa 1 Timoteo Kapitulo 5, versikulo 17. Musayo niyo gihikaw ang inyong panahon sa pag-share nining atong live video. Nga naman, kay sama kamo usad ang makapamunga
Dili man kamo makapanlakaw tungod naamoy mga katungdanan, naamoy mga kalihukan, nga dili ninyo kalikayan, nga dili ninyo ikay pa sit aside. So, buhatan ninyo bisan kining pag-share. Amen. Yes, Lord. Jesus. Kaya ang inyong pag-share, nagaingon ang Biblia. Hallelujah. Makapangayo ka mo sa bisan unsa sa iyang ngalan. Amen. Sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginuog Manluluwas. Yes, Lord. Praise Jesus. the Lord. So dining adlaw mo mag-ampo na kita, una kita mo padayon sa pagtuki o sa pagsaw nining pagkaon nga dili madunuton. Amen. Yes, Lord Jesus. Atong ihatag sa atong partner ang panahon sa pag-ampo. Partner palihog. Amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ama na mga langit nun buhi, gamhanan ka nga Diyos na among giampuan o gilagaran. Salamat sa kabuntagon nga imong gipadangat ka namo o Diyos. Salamat sa bagong adlaw, Lord. Salamat sa kusog, kabaskog sa among mga kalawasan. Salamat sa grasya, gugma, panalangin nga imong gibubo, pagaya, diri ka namo. Ngadtos tanan ako mga anak, mga apo, mga umagad, mga in-laws, mga kaigsuunan, kaparintihan nga tanan. Ngadto sa among mga kaygalaan nga nagsunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang atong Ginoong Jesucristo magapanalangin gid kanimo. Mga kaigsuunan, mga kaygalaan, ayaw ka mo kalimot sa pag-share ni ini. Kaysa inyong pag-share ni ini, sama ra usab nga kamo ay nangat nabiya sa maayong balita. Ug ang atong Ginoong Jesucristo mahimot gayud niya na ug magapanalangin gayud kaninyong tanan. Amen. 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 Salamat sa Ginoo. Ato ka ng tuhuan. Amen. Yes, Lord. Praise Jesus. the Lord. Ug atong dadon sa pag-ampo kining mga pulong atong pag-ambitan. Amen. Amahan, salamat sa panahon nga imong giandam kanamong tanan samtang ang among mga igdulungog o Dios ablihan nimo ug among madungog ang imong tingog sa among mga kasing-kasing nga makigsulti kanamo. Amen. Yes, Lord. Panalangin ni ang tanan nga nagpakadungog o magpakabati pa sa unahan. Tabuni kaming tanan sa imong mamili nga dugo, silyohi ang tanang dapit tinanang imong mga kanakan, ang imong mga katawhan nga magpamati nining maayong balita. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ug tuguti o Dios ang imong balaang espiritu magagiya o hinultol kanamo, maghatag kanamo kaalam kay balog panabot sa pagsabot sa imong mapulong among pagambitan ug amo kining magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ingon nga ikaw maipadayag ug dili kami, ikaw maitaas ug kami maipaubos. Sa ngalan ni Jesucristo kini among gipangayo ug gipasalamatan. Amen. Amen. Ug amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nining atong pag-aambitan nga pulong sa Dios. Atong mabasa di sa libro sa Salmo kapitulo 32 versikulo 8. Matod pa niya diya, I will instruct you in the way you should go with my loving eye on you. Amen. Tudluan kuno kita niya sa dalan nga din kita maglakaw ug siya magagiya kanato. Amen. Diya sa iyang mahimayaong grasya dili gayud taniya biyaan. Yan naman. Kay kung nagingon siya, I will instruct you in the way you should go. Sa ato pa, ang iyang presensya, nag-uban ka nato. Amen? Amen. Yes. Yes, Lord Jesus. Atong tuwan, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Nanining atong pagambitan ng mga pulong nga diin ato kinihatagan og dako nga pagtagad. Kaya ang tao nga naglakaw nga matarong nining kinabuhia maglipay gayud diya sa Ginoo. Amen. Nanuman maglipay siya tungod kay ang iyang mga pulong pamatud-an gayud niya sa iyang kinabuhi. Yes, Lord Jesus. Ug inyo kanang basahon ihatag ko ni kaninyo nga homework sa Salmo kapitulo 32 bersikulo 6 ngadto sa 11. Amen. Sa unsa man nga dapit nga ikaw dunay gikadlukan sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Kay nining atong pagatukion nining adlaw ang pagsalig sa Dios. Yes. Mao kini atong tema, ang pagsalig sa Dios.
Busa akong pangutana kaninyong tanan nga nagpamati, saon sa man ang inyong gikadlukan. Diya sa inyong kinabuhi nga naghatag kaninyo, nagpalayo kaninyo sa pagsalig sa Dios. Amen. Yes, Lord. Ang pagsalig sa Dios dili kay pagsalig lamang sa imong mga pulong, sa imong mga ngabil. Kundili ang pagsalig sa Dios inubanan sa kinatibuk ani mong kasing-kasing kalagunahuna og kusog. Amen. Sama Yes, ko nangalagad kita sa Dios, mangalagad kita sa tibok natong kasing-kasing kalagunahuna og kusog. Amen. Yes, Lord Jesus. So ang atong pagsalig sa Ginoo usab mausab kana sa kinasing-kasing nato kana buhaton. Amen. Tungod kay kung dili kita magasalig kaniya sa kinasing-kasing, usahay ang atong pagsalig kaniya mo palta. Ngano mang mo palta man kay sa panahon nga naa kita sa atong nagkalain-lain na confusion o mga pagduha-duha o mga nagkalain-lain nga atong kasinatian mulaylo ang atong pagsalig sa Dios. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Usa gitudluan kita dinhi sa atong pagatukion nga pulong. Nga nagayon siya pagatudluan ko kamo sa dalan din kamo maglakaw. Amen. Yes, Lord Jesus. Hinultulan kita sa Dios sa dalan nga diin kita maglakaw. Bisag adlaw pa na o gabi, ganuman. Tungod kay ang presensya sa Dios walay hunong sa atong kinabuhi sa diyang magmatinumanon kita o magmatinud-anon kita kaniya. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ang pagkamatinud-anon o pagkamatinumanon, magnagsama ka na sila. Kinahanglan magkuyog na silang duha. Yes, Lord. Kay kung dili ka magmatinumanon kaniya, dili kita magpabilin nga matinud-anon. Yes. O kung magmatinud-anon ka kaniya, uban sa imong pagkamatinumanon, matuman ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Ano man, tungod kay dili ka magasalig sa imong direksyon, kundi magasalig ka sa iyang direksyon. Ang direksyon sa Ginoo mo'y imong pagatumanon aron diya sa imong nagkalain-lain nga aspito sa kinabuhi, magmalampuson ka. Amen. Yes. Yes, Lord Jesus. Sama kung magluto ka, ihimplo lang kani nga nagdalag ka matuuran. Yes, Lord. Kung dili nimo sagulan sa insakto nga recipe or insakto nga mga ingredients, dili ka makatilaw ang imong pagkaon maluto nga lami. Amen. Dili ba? Mausab kini ang atong kinabuhing Kristohanon. Ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan magsalig kita sa dalan nga diin kita maglakaw uban sa presensya sa Dios. Yes, Lord Jesus. God's paths are trustworthy, ato nang hinumduman. He who loves you and me has the best interest at heart. See? Siya nga naigugma ka nato, siya mo'y anaay maayo nga tumong diya sa kasing-kasing. Kay siya ang magatudlo kanimo, kanako, kanatong tanan, og mga nga nagasalig kaniya, og mga uban kanimo bisag asa pa ka. Kay diya sa iyang mga pananaw, siya ang magatudlo og magatabang kanimo. Amen. Yes, Lord Jesus. Mananingon siya, I will counsel you with my loving eye on you. See, iya kuno kang i-counsel. Iya kang giyahan o lamdagan sa iyang gamanan, sa iyang maluluyon nga mga mata. Amen. Yes, Lord Jesus. So kung imo nang basahon din sa versikulo 8, basahan ninyo ang inyong mga Biblia, ablihin ninyo, ayaw mo kahadlok sa pag-abli sa Biblia. Kaya ang inyong pag-abli sa Biblia, dili ka na makabuang. Amen. Hinunua, makahatag ka natong tanan sa lamdag. Ug ang balaang espiritu nga magpamuhat sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Yes, Lord. Kung may pagsalig kita sa Dios, lamdagan kita sa iyang balaang espiritu. Amen. Ang iyang mga mata nga nagkuyog ka nato, bisag asa kita mo adto naa siya uban ka nato. Amen. Yes, Lord. Bisag adto pa kita sa kinasuokang bahin sa kalibutan.
Amen. Nganuman, tungod kay ang iyang kabubuton, nga siya ang magagiya, magatudlo kanato, sa bisan asa kita muadto. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Usay ang atong kasayuran, nga sa atong mga lakaw, kita ra nag-inusara. Atong gibati nga nag-inusara kita, apan ang kamatuoran nagpabilin nga wala kita mag-inusara sa atong mga lakaw. Amen. Ni bisan sa atong mga sitwasyon wala kita mag-inusara. Ni sa atong mga pagpanulti, sa atong pagtrabaho, bisan sa atong pagkatulog, wala kita mag-inusara. Amen. Ang tanan nga espiritu sa atong kinabuhi, anaa ka na siya'y doon na siya'y party. Amen? Doon na siya'y party. Nga naman, tungod kay kuningon siya, I will counsel you with my loving eye on you. Sa ato pa, siya mo'y nagatanaw diya kanimo. Yes, Lord. He doesn't treat us like ng mga, unsaningan ka ng mga kahayupan nga diin, kinahanglan nga i-control. No? Giiyak kitang hatagag luna sa iyang kasing-kasing kay kita ang pinaka hinigugma niya sa tanan niyang binuhat. Amen. Yes, Mao Lord. ka na nga ang desire sa Ginoo nga magsunod usab kita kaniya. Tungod diya sa iyang mga saad, ang iyang walay utlanan nga presensya, mag-uban ka nato. Amen. Basahan ninyo na. Inyo ka nang makita sa versikulo 9 sa Salmo 30, Kapitulo 32. Ang ato lang yung buhaton nga magsunod kita niya, knowing that He'll be with us every step of the way. Amen. Yes, Lord. Sayra nato nga siya nag-uban ka nato sa mataglakang nato. Bisan asa kita padulong. Muna kung unsay mo gikadlukan, nga dili ka mo salig sa Ginoo. Well, na uban maingon, nagsalig man ko sa Ginoo. Pero ang tinuod, ang iyang pagsalig sa Ginoo, kutob niya, gisalig sa Ginoo ang makita. Ang dili makita, wala na nailabot. No? Nining panahon na, sa atong mga nagkalain-lain nga sitwasyon, adunay kalabutan ang Dios sa imong mga concern. Amen. Sa tanan nimong mga gikabalakan, sa tanan nimong gikagulan, sa tanan nimong mga kahadlok, naa siya'y kalabutan. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Naa siya'y kalabutan sa nagkalaing-laing aspito sa atong kinabuhi. Ug dili may tabo ngang Dios, may katulog ngang iyang mga anak, iyang gipasagdan. Kay ang Dios, dili gayud matulog. He will never slumber nor sleep. Yes, Lord Jesus. Inyo ka nang mabasa. Ang Biblia, kung inyo ka nang basahon, hatagan ka mo niya og kaalam, nga diin inyong mabati sa inyong kinabuhi, nga buhi ang Dios Amen. sa tanan ninyong mga kalihukan. Yes, Lord Jesus. Wala mo ingon ang Ginoo nga ipakataw kita niya ning kalibutan na og bahala na mo diha. No? So kung siya ang nagsugo sa iyang mga katawhan nga sa Israel, nga muslakaw sila aron sa pag-angkon sa mga posisyon sa mga kayutaan nga gitudlo kanila sa panahon nga naa sila sa inunta sa ilang pagkaulipon, sa ato pa walay question nga hanto dining panahon na dili ka na mo'y gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Makaadto ka sa dapit nga diin imo kanang maangkon, inaagi sa iyang kabubuton sa imong kinabuhi. Diha sa imong pagsalig kaniya. Kinahanglan nato ang kompleto nga pagsalig, dili pagsalig sa ngabil, kundi o sa tumoy sa atong dila, kundi sa tibok natong kasing-kasing,
kalag, huna-huna, ug kusog. Hibawan nato mga kaanakan sa Dios, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang na matining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Yes, Wala kay maangkon nga posisyon unless nga ang Ginoo may nagdala kanimo ni anang dapita. Amen. Amen. Og nagpamatuod lamang nga ang Dios buhi sa iyang mga katawan nga mga Israel. Tungod kay diya sa ilang pagtuman, mahimong ang uban wala makatuman. Apan tungod sa gugma sa Dios, wala niya pakyasa ang tanan nga misalig kaniya. Amen. Yes, Lord. Kung inyo nang basahon ang libro sa Numbers, sa libro sa Numeros, sa atong mga Biblia. Numeros Kapitulo 13, inyo kanang basahon. Ayaw ninyong blaktawi ang inyong pagbasa sa mga bersikulo. Ganira ninyo pagbasa. Aron diya sa inyong pagbasa, makakaton kamo. Unsaon ninyo pagposisyon. Unsaon ninyo pagdawat sa gimbutan sa Dios diha kaninyo. Kung naa kamo sa inyong pagsalig kaniya. Amen. Yes, Lord. May mong imposible alang sa tanang mga Israelita. Apan tungod kay ang gahom sa Dios naguban man kanila, so ang uban kanila nga mito sa Dios nakaangkon gayud. Apan ang wala mo to sa Dios, wala makaangkon ni anang maong saad. Amen. Musa kon ato kining tagaan og pagtagad tungod kay ang Dios buhi man nga nagauban kanato, dili gayud kita mapakyas. Amen. Yes, yes, Lord. Unsa mang sitwasyon na sa imong kinabuhi, ang gibati nimong wala na'y paglaom, ug imong gikadlukan, ug niini dili ka makasalig sa Ginoo, tungod kay ang imong pagsalig sa Dios gusto nimong makita usa ang ebidensya. Amen. Sometimes many situations we can feel hopeless, but to those who know God and believe in His faithfulness, there is always a reason for hope. As we trust in His power and His sustaining grace to carry us through. Amen. Yes, Lord Jesus. Kining atong kinabuhi, wa kitay mahimo kung wala siya sa atong kinabuhi. Amen. Busa ato tagdon kanunay ang pulong sa Dios. Kay diya sa atong pagtagad sa pulong sa Dios, makaambit kita sa iyang saad. Amen. Mahimong ang double portion atong madawat sama ni Job. Yes. Kung si Job nakadawat sa double portion, makadawat usab kita nga nagamatinumanon sa Dios ug may pagtuo kaniya. Amen. May pagsalig kaniya. Yes, Lord Jesus. Busa nining kabuntagon, mahimong sa imong naymutangan, unsang orasa, wala kini maghatag og gintang sa oras. Yes, Lord. Wala kini maghatag og distansya kanato sa oras. Kundi managsama adlaw o gabi sa diyang nadungog nimo ang tingog sa Dios sa imong kasing-kasing. Ayaw kahadlok nga magpadayon ka sa pagsalig kaniya bisan sa mga butang nga wala nimo makita. Amen. Kay diya sa wala nimo makita, imong makita ang Ginoo nga imong gipangita. Usay sa atong kinabuhi, sayon ra kayong mosalig sa Ginoo. Sayon ra pag-ingon, salig yun ko sa Ginoo. Pero sa tinuod, layo ra kayong yang kasing-kasing sa pagsalig sa Dios. Ngano man, tungod kay dili man siya makasunod kaniya. Ilabi na kung naa siya sa iyang mga kalibutanong mga kalihukan. Amen. All we need is to do and to keep following Him, knowing that He will be with us every step of the way. Bisa mataglakang nato atong una-unahon nga ubanan kita sa Dios. Dili kita niya pasagdan, dili kita niya biyaan, ninunua.
Ihatag niya kanato ang unsang iyang gikahimutan alang kanato. Ug kung nadawat nato nga atong gipangayo, malipay kita. Ug kung dili, malipay lang gihapon kita. Nganuman, tungod kay nahibalo siya unsay makaayo kanato. Kanimo ug kanako walay kalainan. Buot niyang ipadayag ang iyang pagkasiya nga siya nasayod sa maayo kay kanimo. Muna ningon siya sa Isaiah 55 versikulo 9, my ways are higher than your ways. Ang iya ko ng pamaagi mas habog kaysa imong pamaagi. Amen. So dili kita maguna-una nga ang atong pamaagi mas maayo pa kaysa Ginoo. Muna kung natay wala madawat sa atong pagsalig kaniya, ato gyapong pasalamatan ang Ginoo. Nganuman, tungod kay diha sa iyang kabubuton nga mo'y matuman sa imong kinabuhi, nga dili kaniya pasagdan ug di kaniya biyaan. Amen. Let's keep entrusting those who we love to God by presenting our request to God. Ato ra ginang ipresenta niya kung unsa ang iyahang kabubuton mo ay matuman tungod sa iyang perpekto nga gugma diri kanato. Amen. Yes, Lord. Uli makaingon sa ato kaugalingon nga mas maayo ko kay kaniya. Kay ang tinuod mas maayo pa ang pagsalig sa Dios kaysa pagsalig sa imong kaugalingon. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ang concern diri sa Ginoo nga ang atong pagsurrender kaniya dili pinaagi sa atong panabot. Amen. Undili pinaagi sa gahom sa iyang espiritu nga niya kanato nga nagpuno kanato sa iyang kaalam. Ang Ginoo nga naghatag kanatong kaalam nga mianhi sa kalibutan aron paghatag kanimo sa kaalam sa pagsalig kaniya. Amen. Yes, Lord Jesus. Dili na to tagan og gamay nga luna kining iyang mga pulong kanunay sa atong kasing-kasing. Kay kung naa kita'y pagsalig kaniya nga gamay, ato kanang pangayoon sa Dios padaki ang akong pagsalig kanimo o Dios. Amen. Yes, Lord Amen. Jesus. Kay ang tanan nga nagapanghitabo sa atong kinabuhi na anay rason. Dili mahimo nga pasagdan kita sa Dios liyo sa atong mga nagkalain-lain na sitwasyon. Amen. Ana sa maayong plano niya ng tanan. Ug ang iyang performance makita pinaagi sa iyang pagdisplay sa iyang gahom sa imong kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Dili tungod sa imong gahom, for you are nothing without Him. We are nothing without Him. Klaro kay nang gisulti niya diya sa Juan 15 versikulo 5. So kung ato ka na hatagan og lalong nga pagsabot, kinahanglan kanunay kitang intact. Kanunay nga nakakonek ang ato ang kuryente ngadto sa Ginoo. Amen. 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 Kanunay natong ilhon nga dunay plano ang Ginoo kanato nga mas maayo pa kaysa atong plano. Kung nakita'y pagsalig kaniya, kinahanglan ang atong espiritu mo intact sa iyang espiritu. Kay diha niini mag-abot kini nga espiritu diya sa imong lalom sa imong kasing-kasing mao kini ang mo paturok sa binhi nga naa kanimo. Amen. Yes. Ang binhi sa pagtuo, ang binhi sa pagsalig ngadto kaniya. Amen. Ang binhi nga siya lamang ang imuhang sundon, dili ang imong kaugalingon. Amen. Kay moabot ang panahon nga diya sa imong kinabuhi, siya ang maitaas ug ikaw may paubos. Yes, Lord. God ready to meet us and let us out in time. In His time, I mean. No. Ready kay siya nga mutagbo. Hallelujah. Ready siya nga mutagbo. Ug abuton niya iyang yatag kanimo
kung unsa ang imong gituuhan o unsang mabutanga nga imong gikadlukan nga may naghupot kanimo ang imong pagsalig kaniya usahay mo falter. Apan tungod kay ang grasya sa Dios mas dako man kaysa imong nabuhat. Sa ato pa, ang Dios nga buhi nga nasayod unsay makaayo kanimo magtagbo ni anang tanan. Amen. Ilaygon ang Dios walay katapusan. Amen. Yes, Lord. Usa dili nato tagaan o ginunta gamay nga luna sa atong kasing-kasing Yes. ang iyang mga saad. Kung gikinahanglan nga imo kanang hatagan o gibug-aton sa tanang oras, takna, minuto sa imong kinabuhi, adlaw o gabi, Yes. buhata ka na igsuon. Kay kitang tanan, dili aksidente. Nga naatay ingnon mga kabalaka, apan kanang mga kabalaka, mapapas sa dihang ana kay pagsalig sa Dios sa tibok nimong kasing-kasing kalag huna-huna og kusog. Amen. Lamdagan kita sa Santong Espiritu tungod kay siya ang gamhanan kay kanako, kanimo, kanatong tanan nga tao ning kalibutana. Manawalay lain nga mopaluna sa atong mga dughan sa saad sa Dios sa diyang anaa ka kanunay sa pagpangalagad kaniya. Amen. Amen. Yes, Lord. Busa nini mga kanakan sa Dios. Ayaw paglugak-lugaki ang imong pagpakighilambigit sa Dios. For God's provision surrounds you, waiting right around the corner. Muna gingon niya diya sa versikulo 9, He desires for you to follow Him willingly. Gusto niya nga mo follow, ragi ka mo sunod, ragod kaniya sa kinasing-kasing. Kaya nga ngiyang walay utlanan nga promiso o ang iyang saad, nga iyang presensya, uban kanimo. Amen. Yes, Lord Jesus. Ang iyang walay utlanan nga gugma, nagpalibot ragid kanimo. Kanako, kanatong tanan nga may pagsalig kaniya. Amen. Yes, Lord. All we need to do is to trust Him, knowing that He'll be with us every step of the way. Amen. Yes, Lord. Wala gid say lunan sa atong usa ka lakang inigtikang pa lang nato. Tuon kay naatay pagsalig kaniya, naghimo na siyag milagro luyon ni anang tanan. Usay gikinahanglan niyo ang pailob. Sa mga ni Hesus, nagpailob ka nato. Kitang tanan na hisagol kita niining atong inunta kalibutana nga napuno sa nagkalain-lain nga buhat ning kalibutan. Apan tungod kay dili sa buot nga nay usa kanatong mawala. Muna nagpailob siya kanatong tanan. Og nagaingon siya diri sa Salmo 56 versikulo 3, sa panahon nga nahadlok ako, akong gipaymutang akong pagsalig kanimo. Amen. Yes, Lord Jesus. Sumala pa ni David, luyo sa tanan niyang mga gikahadlukan. Nagpabilin nga ang iyang pagsalig anaa sa Dios. Amen. O kung kinsa man ang nagasalig sa Ginoo, naagid siya sa maayong kamot. Mao na gingon sa libro sa Panultihon, Kapitulo 29, versikulo 29. But whoever trusts in the Lord is safe. See? Isa'y nagasalig sa Ginoo, naagid siya sa maayong kamot. Amen? Amen. Amen. O kung anaa ka sa imong mga, inunta sa imong mga gikabalakan, naa ka sa imong di ni masabot nga imong gibati. Ang Biblia nagatudlo kanatong tanan ang pinaka maayo nimong buhaton. Nga musmudangop ragid kita sa labing gamhanan, ang labing halangdon nga Dios, o magpabilin kita ubos kaniya. Yes, Nga Lord. naman. Kung siya ang ato ang saligan, o siya ang atong inunta, hatagan og otoridad sa atong kinabuhi,
makaingon kita nga siyang atong manlalaban og tagtig panalipod. Yes, Lord. Ikaw ang Dios ug kanimo nagsalig ako. Amen. Basahan ninyo, memorize ninyo ang inyong mga salmo. Kay diya sa inyong mga salmo, diya ninyo makita kung unsa gayud ang otoridad sa Dios, ang iyang pagkahalangdon nga niya kanato. Amen. Ug kanang maong otoridad, iya kanang gihatag uban kanato diya sa atong pagsalig kaniya. Amen. Wala sa kanato nga dili niya patagamtamon sa iyang mga saad. Nganuman, ay bisan sa mga katalagman nga wala nato masayri, ilikay gayud kita niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Amen. Yes, Lord. Usay nga atong ginahuna nga mga ingon ta nga ilikay kita sa Ginoo, no? Usahay maoy atong nasugamakan. Apan hibawi mga kanakan sa Dios, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Wala tay laing kadlukan kundi ang sala. Amen. Yes, Kaya ang sala mo'y magdala ka nato ngadtos kalayong walay pagkapalong. Amen. Sala ang di mo salig sa Dios. Yes, Lord. Sala ang walay pagsalig sa Dios. Sala ang walay pagbuhat sa iyang kabubuton. Usang ikinahanglan natong buhaton ang kabubuton sa Dios. Atong hinumduman mga kaanakan sa Dios, na kining atong mga gisawan nga pulong, dili kini mo labay kawang sa inyong tagsatag sa kakinabuhi. Amen. Ay sa tanang panahon, nagtanaw siya kanato. Siya ang nagtanaw kanato. Ug siya usabang naghatag kanato panahon. Aron siya ang ato ang hatagan sa atong atensyon. Yes, Lord. Naasi panahon, naghihatag kanato aron diya sa atong kinabuhi, siya ang atong kanunay saligan. Ug ang atong kanunay nga hunahon-naon. Mga atong basahon ang Salmo 91, pagkadaghan sa saad sa Ginoo diyang dapita. Naana diha tanan. Kung inyong basahon ang inyong mga Salmo 91. Ang inyong Salmo 23. Kung inyo lang nang tagaan og panahon sa pagbasa, dili gid mo makulangan. Amen. Yes. Walay makulangan kanato nga nagasalig sa Dios. Kay bisan pahangtod sa atong pagkatigulang, atimanon kita sa Dios. Amen. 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 Kung ang Dios naghatag kana sa taong otoridad ibabaw sa yuta o sa iyang mga gimugna, makita uban sa iyang kinaiya, uban sa iyang kinaiyahan, ato sang inunta, matreasure ka na nato sa atong mga kinabuhi. Nga naman, Yes, Lord. tungkol kay siya ang otoridad nga niya kanato. Amen. Siya ang otoridad nga niya kanato. Kay sa tanan niyang binuhat, kita ang iyang gitugyanan sa tanan nga iyang ginama. Yes. Amen. Sa tanan niyang creation, ang tao mo iyang gipyalan. Amen. Muna nga, ato bagyod di ay kuhaon ang pagsalig sa Dios. Dili. Nga naman, tungod diha kaniya nahimo ang tanan. O walay namugna, inaagi sa tao. Kuni gimugna kini sa Dios nga tanan, alang kanato nga iyang mga pinangga. Amen. Yes, Lord Jesus. Kay kung dili, wala tanya panggaa. Wala na siya manis kalibutan. Mo nang ningon siya, God so loved the world. And He gave His only begotten Son. And those who ever believe it in Him should not perish, but have an everlasting life. Dili lang everlasting life ang gihatag kanato sa Dios. Amen. Sa tanan natong nadawat kaniya, usay makatagamtam kita og maayo og dautan. Apan kanang dautan dili kana maghimo kanatong dakadaot. Tinuno naa siya'y gibuhat nga dili man nato makita. Apan tungod sa maong dautan nahimo kitang matarong. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. So kinahanglan nato kana tagaan gayud og lalom nga meaning sa atong kinabuhi, lalom nga pagsabot
Tungod kay diya sa atong pagsabot ni ana, atong hikaplagan ang revelasyon sa Ginoo nga magapadayag sa iyang kaugalingon sa matag usa kanato nga nagatuo kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Wali na mugna nining kalibutan na pinaagis pagbuot sa tao, kundi pagbuot sa Dios. Sama nga ang imong kinabuhi, walay na itabo kanimo nga dili pagbuot sa Dios. O kung doon na may naitabo nga dili maayo, pasalamati ang Dios tungod kay naasay katuyuan ni anang panahona. Yes, Lord. Og niini sama ang usa ka kahoy nga dili ka na moturok nga tuliid kun dili gimbutan sa Dios. Amen. Walay kahoy nga niturok nga tuliid nga wala gimbuti sa Dios. Og kay gituliid man niya sa ato pasama sa tao. Gituliid kita niya pinaagi sa atong mga hiwi nga mga binuhatan. Og diya sayang kinabuhi kayang gihalad aron magpakaila kitang tanan nga naay Dios. Amen. Nga nagpakabana kanato. Yes, Amen. Lord Jesus. Hallelujah. Usa nining orasa kung wa pa ka makaila sa Ginoo, wala ka pa'y pagsalig kaniya. Oras na aron mag-ampo kita. Yes, Lord. Oras na aron atong ikapadayag kaniya. Nga tudluan kita niya sa pagsalig kaniya sa hingpit. Kay nasayod kita nga ang iyang gugma ug ang iyang tinguha kanato makaayo. Amen. Usa mag-ampo kita tungod kay ang iyang mga saad nga iya kitang tudluan, iya kitang giyahan sa iyang malulot nga mga mata. Amen. Yes, Lord. Siya ang nagtanaw kanato gikan sa langit. Hindi ba nimo siya makita? Nay uban daghang kay mingon nga sa uban ha nga mga pilosopo. Wa pay nakaadto sa langit. Tungod sa ilang mga pilosopo nga mga sinultian. Pero ang tao duha ra gyud padulngan ug kuha na sa kinabuhi. Apan dili buot ang Dios kanay usa kanatong mawala. Amen. Wanang kanunay siyang naglihok taliwala nining tanan natong makita o dili makita. Yes. Nga naman tungod kay naa say dakong katuyuan sa imong kinabuhi, kanimo nga pa magpakaila sa Dios, kanimo nga wala pa musimba kaniya sa espiritus kamaturan, kanimo nga naghatag pa sa imong pagsalig sa imong isig katao, kanimo nga nagsalig sa imong bahandi, kanimo nga nagsalig sa imong mga insurance. Wala insurance nga makadala kanimo ngadto sa langit gawas sa imong pagsalig sa Ginoo nga ilhon nimo siyang imong Ginoo ug manluluwas og ilhon nimo ug magtuo ka nga siya may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Yes, Lord Jesus. Busa nining orasa andam na baka sa imong kaugalingon sa pagpanugyan kaniya aron ang imong kinabuhi makabati man sab ka og pinasahi. Kung ang imong kinabuhi karon maayo, ayaw pagpanghambog nga maayo ng imong kinabuhi ug nawadaan na ka sa imong una-una nga walay lain naghatag kanimo niya ng mayong kinabuhi kundi ang Ginoo. Amen. Ang Ginoong Jesucristo nga nianis kalibutan. Yes, Lord Jesus. Na naghatag sa iyang kinabuhi ug nagmatay na banhaw ug karon ato siya sa tuong kamot sa amahan. Amen. Nga nagpaabot sa panahon nga kung iyang kuhaon ang imong kinabuhi ug naa na kay luna ngadto kaniya na kay maayong relasyon ngadto kaniya at kung asa siya ato asab ka. Amen. Manay tumong sa Ginoo sa matag usa kanato. Nang nining kinabuhi kung sa imong pagpangalagad kaniya dugay na kang gitawag niya, dugay na kanyang gistorya, dugay na kanyang gisugo, dugay na kanyang giatagan og mga buluhaton nga wa nimo tumana. Panahon na aron imong dawaton, aron imong tinguhaon, tungod kay mao kanay tinguha sa Dios kanimo ug makaayo kana kanimo. Amen. Yes, Lord Jesus. Sa mag-ampo kita, ato dugay-dugayon tungod ang atong oras, naapot tay sunod nga buluhaton. Amen. Aban ang atong pag-ampo, diya sa imong kasing-kasing nagaingon ang Biblia, nagtindog ako sa pultahan og nanuktok.
Amen. Kung may makadungog sa akong tingog, muabli sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay, musauban kaniya, ug mukaon siya uban kanako. Amen. Praise God. Nanuras na, aron diya sa imong kasing-kasing, ablihi. Pasudla si Jesucristo nga imong Ginoo. Ug tuhoy nga siya may gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Yes, Lord. Ug maluwas ka. Hatagan kaniya sa pagsalig nga tinuod nga gikan kaniya. Amen. Kay siya ang mo trabaho sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Walay tao nga makahatag kanimo niya ng matuod nga pagtulunan. Niya ng matuod nga pagtuo kundi si Kristo. Si Kristo nga namatay og nabanhaw. Yes, Lord. Nga nag-ingon siya, karong adlaw kung nadungog nimo ang tingog, Espiritu Santo ayaw patigahang imong kasing-kasing. Yes, Lord. Hinuman. Tungay karong adlaw, mao na ka na ang imong adlaw sa kaluwasan. Amen. Manay imong basahon ng imong Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7-8. Ngadto sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. So mag-ampo kita. Yes, Lord. Himuha kining imong kaugalingon nga pag-ampo. Yes, Lord. Sabat lang sa atong pag-ampo. Amahan nga naa sa langit, Amahan nga naak sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Alam Hesus. si mabugtong anak namong Ginoong Hesus. Ani amidol ako kanimo o Dios. Ani amidol ako kanimo, Nga Diyos. usa ka makasasala. Usa ka makasasa. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako. Pasaylo ako. Tanang kong mga sala. Tanan ko mga Na nahimo bato kanimo Nahimo bato kanimo. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa ug buhat. sa Sa unahuna. una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. hugasi ako Hugasi ako. sa imong hamili nga dugo, Sa imong hamili nga dugo. nga imong giula, Nga imong giula. ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Mabaw sa krus sa Kalbaryo. Sa tanan kong Tanan pagkadautan, kong pagkadautan. sukad ako gimugso, Sukad ako gimug. sa sabakan Sa sa sabakan, akong inahan, akong inahan. ug hangtod gining panahon na. Hantod ining panahon. Ug karon Ginoong Ug Hesus, karon Ginoong Hesus. miila ko kanimo Bila ko kanimo. nga akong Ginoo. Nga akong Ginoo. Ug nagtuo ako Ug nagtuo sa ako kinasing-kasing gayon. Kasing-kasing gayon. Nga ikaw may gibanhaw sa Ikaw Dios mo igibanaw sa Diyos. gikan sa mga patay. Ikan sa mga patay. Ug karon Ginoong Hesus, Ug karon Ginoong giablihan ko Giablihan ang akong ko. kasing-kasing. Ang kasing-kasing. Ug sumulod ka kanako. Ug sumulod ka kana. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri Ang kanako. maghari diri ka na. Ikaw na Ikaw na. ang magtudlo kanako. Tudlo ka na ko. Maggiya kanako. Magiya ka na ko. Na diya sa imong ngalan, Diya sa imong ngalan. mga lagad ako Mga lagad. sa tibokong Sa kasing-kasing. tibo kong kasing-kasing. Tibokong kalag, Tibo ka lang. huna-huna, Una-una. ug kusog. Ang kuso. Ug sa pagsimba kanimo Sa pagsimba kanimo. sa espiritu Sa Espiritu. ug sa kamaturan. Sa kamatuhan. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa kapasayloan Sa kapasayloan. sa akong mga sala. Sa akong mga sala. Ug salamat Ug salamat sa imong mga pulong sa imong mga pulo. na akong nadungog Nga akong nadungog. nining orasa. Ining oras. Tudloy ako Tudloy ako. sa pagsalig kanimo Pagsalig kanimo. sa hingpit. Sa hingpit. Kay nasayod ako Kay nasayod ako. sa imong gugma Sa imong gugma. ug ang imong tinguha Ug imong tinguha. ang makaayo Ang kanako. makaayo ka na. Sa ngalan ni Jesucristo, Ngalan ni Jesucristo. kini akong gipangayo Kini akong gipangayo. o gipasalamatan. Pasalamatan. Amen. Amen. Ug Amen. Amen. Ug amen. Amen. Praise the name. of the Lord Dini, Jesus. kay midawat ka naman nga atong Ginuog manduluwas. Nagaingon ang Biblia. Alang ni adtong tanan nga midawat tong miila kaniya. Yatagan niya katungod ang mahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes, Ug Lord. kinahimo naman kitang mga anak sa Dios lingon ako kanimo. Welcome to the family of God. Amen. Yes, Ug Lord. diya sa nanghingapin niyang grasya, giyatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Ang walay puas nga panalangin, ana-ana kanimo. Yes, Lord. Apan ang pagtagamtam ni ini, kung di nimo kini-claim sa matag adlaw sa imong kinabuhi, Yes, Lord. dili na nimo matagamtaman. Amen. Usa buhata sa matag karunugon niya. Sa mga magsalig ka kaniya sa tibok nimo kasing-kasing kalagunahon og kusog. Yes, Lord. Ug sa imong pagpangalagad Yes, Lord. nga walay puas.
imo ka nang ma-enjoy ang imong pag-claim sa matag karon ug unya. Amen. Yes, Lord. Usa, buhata ka na uban sa imong pagtuo kaniya. Yes, Tungod kay ang imong pagsalig uban sa pagtuo, muhatag kanimo katubagan ni anang tanan imong mga gihambin sa imong mga gikadlukan, sa imong mga gikabalakan. Yes. God cares for you. Amen. Di Yes. kanya pasagdan. Tungod kay gihigugma kaniya. Yes, Lord. Inay ka niya pasagdan, inay ka maulawan, madawat nimo ang double portion sama ni Job. Amen. Tungod Yes. sa iyang pailob, nagpaabot siya sa ginubisan pag naluya siya. Yes. Bisan pa sa iyang kahimtang, kung inyo Yes. nang basahon ang libro sa Job. Daghan kay mong makatunan ni ana, mga kaanakan sa Dios. Amen. Usa dili kita mulunga sa pag-abli sa atong mga Biblia. Kay ang pag-abli sa atong mga Biblia, makaayo ka na sa atong lawas, kalag espiritu, o Amen. sa tanang aspito sa atong kinabuhi, Yes, sa diyang ato kining ikinabuhi. Amen. Usa, daghang kayong salamat sa inyong pagpamati. O magpadayunon unta ka mo sa pagpamati nini. Hangtod nga dili pa mabalik si Kristo. Amen. Kung kay to kaan tanyag maayong lawas kinabuhi, magpadayon usab kita sa pagpamuhat. Ingon nga mga piniyalan, mga sinugo, mga alagad sa Dios nga Amen. buhi ug gamanan sa nga tanan. Yes, Lord. Sa ngalan ni Kristo nga atong Ginuog manduluwas. Amen. O sa atong ang tanang gahom, himaya o kadaugan, pagpasalamat kaniya ragayod sa atong buhi nga Dios. Amen. Walay laing pasidunggan, walay laing pasalamatan, walay laing hatagan niya ng tanan kay siya mao ang angayan. O ang gingarian karon hangtod sa kaangturan sa ngalan ni Kristo nga atong Ginuog manluluwas. Amen. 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 Ug amen. Ug Amen. amen. Ug Sa hangtod amen. sa sunod, God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom.